Mga kapuso, karong buntaga atong ila-ilahon og sayro ng istorya sa kinabuhi sa viral singer sa social media. Pinasahi og makalingaw lang naman ang ihang paagi sa pagkanta tungod gakanta siya samtang gapangupras. Atong makauban si Sir Jinky Bagod. Sir Jinky, mayong buntag. Og dayon sa At Home Jamay Regional TV, kamusta mo diha sa Sapad, Lanao del Norte? Mayong buntag diha, sir. Okay lang, okay. Maayo kay anamo sa okay nga kahimtang Sir Jinky. Apan sir no, viral na gayud kaayo ka sa social media. Pero makisayod may, unsa ba ang storya ngano gisugdan man nimo ning magkanta samtang gapangopras? Siguro, sir, wa ko ga dahon pod nga ngunana ang hitabo sa trabaho, dayon nagbunot ko na may nagpicture pod nagkuan ba, nag-video sa ko nga nagkanta ko. You weren't mine, oh, oh, my love. Siguro maupod siguro iyang na na pod kay mao man gid akong nahiligan pod. Bisan asa ko magtrabaho, magkanta man ko. Magdalag ko sa kong speaker nga gamay dayon ako ko USB. Dito na ko malingaw man ko god ay music. Kakanta bug ko wala akong kakapoy. So kana na gayud ay ang imuhang nahimong stress reliever Sir Jinky samtang gatrabaho. Pero sir, una pa man kanisikat sa social media, ingon ana na bagayod ang imuhang paagi dihang gatrabaho ka? Oh, sir, inana na gyud nga samtang magtrabaho ko mao gi ako ang mapan ba sa una nga ang kakapoy ako lang ikanta para nga malipayon lang bisan kapoy uban akong pamilya maupod ang maglugit pod sa akong gibuntan malipayon nami bisan magsaka ko sa photo kong speaker mura siguro gi kahiligan na gyud ba nga bisan ay mga problema ikanta-kanta lang pawala sa kalaay. I love you forever and ever. Bisan naman sa one pod nga bisan daghan kag problema imo lang ikuan sa music maminaw ka mawala na ang ka murag mahupay atong kasing-kasing ba. Sakto ka diha sir nga di ra gayud kita magpaapekto sa atong mga problema. Pero paunsa ka ba nakatuon og kanta nga patsada man kaayo ka og tingog? Kinsa sa ba ang mga singer o kanta nga ganahan ka kantahon? Si Peregrina, the Carpenters, of course, muna sila nga mga paborito no nga singer. Air Supply, mga kadungog og mga music nga bag-o karon minaw po ko ako pong waton. Hilig na ginako ba? Kanta mo na akong habit yun. Karon Sir Jinky nga hinay-hinay na kang naila sa social media, unsa ba imuhang gibati ug unsa sab ang imuhang pangandoy sa kinabuhi? Unang-una gid sir, pasalamat po sa tanan nga nagsuporta nako. Ako yung support nga pangandoy nga akong mga anak ka eskwela na kong tarong. Then siguro sa akong talent pod nga gipakita sa tanan, basin mapansin nila tagaan po ko nila og kuan tabang ko sa kong kultur. Panginaot sa damo sir nga sa dili madugay matagaan ka og break tungod sa imuhang singing prowess. Busa karon di mi mosugot nga dili makadungog sa imong magical voice. Aduna ka ba kanta alang kanamo? Two lovely flowers, one is red, the other's white. Wondering what the other will say. Should I pick one to stay? Fickle heart I had, I don't know which of the two is bad. I rather have a broken heart than to say the good one's her. Two lovely flowers, I don't know which one to choose. Two lovely flowers surrounds my heart with fear. Salamat sir, salamat.
Grabe kanindot gayod ang imuhang tingog, Sir Jinky, ug panghinaot nako nga mas daghan pa ang musuporta kanimo ug tanan pangandoy nimo sa kinabuhi makabot nimo. Amping kanunay. Salamat po, sir. God bless. Bye-bye. Baka puso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.